Dakbayan sa Talisay, aduna nay barangay nga gideklarar nga drug-free. Ang detalye pinagi sa live report ni Faye Marie Dumabok, FM. Yes, Bob, ang gideklarar nga drug-cleared mao ang barangay Tapul. Mato di Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare nga nagpasabot kini nga wa nay bisan usa nga drug user o mamaligag illegal nga droga sa maong barangay. Sud sa pipila ka tuig kini nga gitrabaho sa syudad aron adunay barangay nga madeklarar nga drug cleared. Mato di Pilare nga ning deklarasyon sa PDEA nagpasabot nga tanan sa barangay Tapul nitabang sa gubat batok illegal nga drugas. Ang kanindot manggod kung ma-declare nga drug cleared ang usa ka barangay, it means that the barangay leaders as well as the barangay people are now helping. Naa sila makita nga mga drug personalities coming by, they will be the ones to either report. Alang ni Mayor Samsam Gulyas nga kalampusan na kini sa syudad ug unang lakang sa tinguha nga citywide madeklarar nga drug cleared. It's the first time in the city of Talisay na drug cleared na barangay, and I think it's a good step. It's a good first step, but a lot still has to be done. Magpasalamat ko sa tanan ng itabang ni Ani from the city, from the national agencies to make this a reality. Apan dakong hagit ang pagmintinar niining estado. Sa pagkakaron, adunay 38 ka mga drug surrenderer ang barangay Tapul. Drugs surrenderies nga atong na paundang, ma'am, will maintain the life of sobriety nga ilan na nasugdan. I-offer na to nila ang kadang mga livelihood training. Number one, livelihood nga ikuan lang dayon immediate impact. Then long term is we have a lot of things that we can offer them, like sa TESDA training. Sa pagsiguro nga malimpyuhan pa sa mga durugista ang ubang bahin sa Talisay City, subsub nga dakop ang gihimo sa Talisay Police. Ning weekend lang, 7 ka mga street-level individual ang nasikop sa kapulisan sa managlahing operasyon. Dulaan sa 50,000 pesos nga balor sa illegal nga drugas ang nasakmit. Make sure that our arrests is relentless, non-stop, so that kadtong mga naghuna-huna that they can still go back to their old ways, they will think twice. Bapunteriya na usab nila karon aron madeklarar nga drug cleared mao ang barangay Campo 4. Samtang matud sa Talisay City Police nga aduna usab sila'y upat ngadto sa 5 pa ka mga barangay nga ilang nakitaan nga mamahimong marekomendar aron madeklarar usab nga barangay drug cleared. Bob, Daghang salamat, Faye Marie Dumabok, sa imong live report.